Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, ning tungura karon kinasigasing na usab namong kamo nga ginadapit para sa usa ka programa sa PBCM Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated, kini ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. O magpanginaot kami nga anak kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas, din mo ay magamit nato sa pagtulutimbang ni inyong makamaturan nga makapagatod ka nato, makapagatod sa tao sa kaluwasan nga sa mga pagtudlo ni Master diri kanamo padiyon sa mga among gitudlo kaninyo ang mga pagtudlo nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya nga gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O ining tungura among mga mainitong pagpangamusta sa tanang nagsunod, no? Kabina sa kang Attorney Arnado, kumusta ka din mo, Attorney Samuel Arnado, ban sa imong pamilya, kumusta? O labi na usab sa mga kaigsuunan sa PBCM compound sa ilang pagsunod. Kumusta ka ninyo sa mga chapter president din? Nagpahigayon sila sa pagpaluna sa pag-angkon sa mga radio station para maialagad kining mga programa. Kumusta ka ninyo? Labi na sa mga kaigsuunan diri dapit usab sa Claveria, no? Misamis Oriental sa branch number 2 sa mga Montesilio family, Joy Montesilio o sa iyang asawa nga si Berje, kumusta ka ninyo sa tanang mga kaigsunan. Labi na usab diri sa pagpatulog sa Mati Claveria, Misamis Oriental kang Uncle Boy Binlot, ingon man sa iyang asawa nga si Ilsa, kumusta ka ninyo. O labi na sa mga kaigsunan diri dapit sa Tagulan, Misamis Oriental kang Brother Jerry Kila, kumusta ka ninyo, Brother? O diri dapit sa Hingog City sa mga kaigsunan, kumusta ka ninyo? O labi na diri dapit sa Balingasag sa mga kaigsunan sa Binitinan, no? O diri usab sa dapit sa Aplaya sa Misamis Oriental diri sa Baybay dapit, kumusta ka ninyo? O labi na diri dapit sa lingating Baungon Bukidnon kang Brother Faustino Palapar, kumusta sa inyong pagsunod dining atong programa. O alang sa kasayuran sa tanan, dili nato pagalimtan ang atong hiniusang katiguman sulod sa usa ka tuig nga adunay tulo ka hugna, ang Marso 10, Agosto 19 o ang Disyembre 29. Ug ilabi na usab sa binulan natong mga paghatag para ni atong mga naa ni anang sistema para sa pagtabang nato sa paglikom, para sa pagpabarog sa PBC Palace o PBCM Palace reconstruction ang atong mga donation niana. O diri sa dapit sa pagsunod kang Brother Samuel Montemayor, kumusta ka niyo? O labi na kang Ranisa Alporque diri sa Cantabaco, Alimango, Toledo City, o sa chapter president diri sa Toledo ang Brother Eugene Dosina, ingon man sa iyang asawa si Vicky Dosina nga maoy nahimong chapter president. Ug karon magapaila pa ang kauban pang ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba, makikauban kaninyo mga kaigsunan, nining atong tuluman ng mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Makikauban kaninyo sa paghatod karon sa kamaturan. Ako na lang dayang pagpangamusta sa mga kaigsunan nato dihang nagasudong karon sa online, mga kaigsunan natong nagmainiton gyud sa paglantag pagtan-aw nato diha sa YouTube, maingon mga sab diri sa Facebook sa mga naglalaing dapit karon sa nasud. Hinaot nga naa kamo sa may kahimtang karon ug may panglawas mga kaigsunan. Ug karon sa pagpadayon ihatag ko pa kamo sa kauban para tong ministro o ebanghilista. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghilista
Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, makiguban kaninyo nining atong tulumanon. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog, dinining maong sibihan sa RPA Index Kio, Teleregio, Cagayan de Oro City, matag-adlaw Domingo, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Makita usab ninyo kami mga kaigsunan sa YouTube, ug live usab ang atong programa sa Facebook, ug makita usab sa Parasat Cable TV sa TV5. Og dinhi usab nining maong sibihan sa RP Index Kidi dipulog mga kaigsunan, mabati usab ang among programa matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang dagna sa kagabion. Matag adlaw Domingo live usab mga kaigsunan ang programa sa Facebook. Og dinhi sa RM Index DR dipulog mabati usab ang programa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station or 24 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa kautuhon. Dinhi sa Toledo City sa DYHR Shine Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kabuntagon. Dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR Radio natin alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kautuhon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon sa Valencia City, dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Og dinhi usab sa DXRC Radyo Komando dinhi sa Valencia alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon. Dinis Malaybalay City sa RM Index MB alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Magbabati usab dinhi sa ilang FM station sa Valencia sa sama ra gyapon nga tagna alas 12 ngadto sa launa. Dinis sa Iligan City sa Radyo Bandera alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Dinis sa Pagadian City sa RM Index PR launa ngadto sa launa media ang tagna sa kahaponon. Dinis sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kabuntagon. Og dinis sa Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental mabati usab dinis sa Cagayan de Oro City sa Dixario Radyo Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa kabuntagon. Dinis sa Villanueva Misamis Oriental sa Cabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa kagabion. Dinis Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion. Kumusta sa mga PBC Women's Group? Ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Kaya kung gustong magparangat sa mga pangutana i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Ang among mga pagpangumusta sa mga kaigsunan nga nagasudong via Facebook Live from United States of America ni Sister Tissy Culiat o ni Sister Lizzie Culiat Peterson from Blackport, New York City, United States of America. Sister Rizal Barbosa sa Moramos, Graham sa Oklahoma, United States of America. O kaduna usab atong mga kaigsunan sa Alabama, aduna usab sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias family. Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julaila Hermias Harrison, Aligriano Hermias, Charminia Hermias, Brother Lilita Hermias Barton, og ni Brother Nicodemos Nicky Hermias, nagasudong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. Brother Ambrosio Grano and family, atong igsoon sa Engineer Brother Derwin Mangalos nagapagaling usab sa atong programa. Tanan nga nagapaminaw og nagasudong nini karon nga inyong pagpatalingog nini karon nga mga radio station kalakip na kamo sa among mga gipanimbayan. Ato pod nga gipangusta brethren diri sa DXMFM brother Harley Lord, Brother Harley Lord ug siyang kapika sa kinabuhi sa iyang pamilya. og diri sa Pagadian City brethren. Oo, ang chapter president mao si Brother
Brother Ainley. Ainley, no? Donald Ainley og sa mga kaigsunon usab diha. Og ato usab nga gikumusta sa ang chapter president usab dinhi sa Dennis Valencia Reverend si Julio at si Bida sa Laligan o uban sa pamilya ni Brother Joseph and Eva Velasco. So, balikan na to, Brethren, sa diri sa Pagadiano kang Brother Florentino Albarico. Kumusta, no? Naman sa iyang kapika sa kinabuhi. Okay. O, nining tungura karon Brad Deber, Brad Rooney, ang atong pag-iskutan, ang pagtubag nining pastor sa Sabadista nga nagbandilyo nga kini si Bindilyo, Mr. Bindilyo nga pastor nga nanukad diri sa Dipulog sa RMN DXKD. RPN Dixkidi. RPN DXKD kaya nga to RMN DXDR, no? Alas Dosing adto sa Lusi una. ngadto sa Launa. Og dinhi nining mong sibihan usab sa RPN Dixkidi atong oras kini karon nga alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa gabihon. O tunay iyang gibuhi ang pamahayag nga kining nagsige lang gyud siya balik-balik sa mga katarungan niya, brother. Mana-man nato na gitubag, no? Unya kita pud kuno nagbalik-balik pud kuno ta sa atong gituhan nga piki nga Espiritu Santo unya inighuman day niya magbinastos din siya, brother. Puro pampersonal ang mga atake ng gihimo niya. Unya ato ko nang gibalik-balik ang atong pagpamatod sa Espiritu Santo. Kung nagbalik-balik tas pagpamatod, brother, doktrina man na ang ato man nga gitubag ang iyang mga katarungan, nagsigi siya balik-balik ba murag plakang guba ba, dili matiwas ang maong wording dihang dapita kung naatol nga karas, pero iyang gihimo nga gibalik-balik kuno nato natural na lamang kay kung mo pahayag ta, brethren, paagi ka na sa kaluwasan sa pananglitan sa usa ka Biblia nga gitawag og bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Kung basahon nato ang diri sa gitawag og Proverbio kapitulo 19 bersikulo nga atong mabasa, kapitulo 19 bersikulo 19 sa maong pagpamatuod sa Biblia, ingon ini ang nakapayag, siya nga dako og kaligot-got magapasan sa silot. Kay kung luwason mo siya, sublion mo usab ang pagbuhat niya na. Kung magbuhat itag pagluwas ba doon, labi na sa mga doktrina, sublion din nato. Dili kay ang usa ka katarungan nga humana nitubag unya dili tunguhan. Unya ang iyang dapit iyang ipasigwar kay natural naman na bradon makuha tag sa panahon sa atong Ginoong Kristo isip ihimblog sa panahon Ilang gipahayag nga ginganlan nila RPN Dixie ang atong Ginoong Jesucristo giyawaan. Mga pagpahayag kini sa mga kontrast atong Ginoong Jesucristo, Reverend, nga nakapahayag
sa Biblia nga atong mabasa. Dini akong pagbabasahon sa nakasulat sa Juan Kapitulo 10, versikulo 20. Punta pabutangan gani kandado ang atong bil kay kun dili ta magmatngon kadtong nagbantay sa atong mga sayop kanang atong gipamulong nga mga dili mao ra nay makapatpa lukapa unya. Matag pas Biblia. Ang gisgutan nga pagbantay sa imong isulti, timbang-timbanga. Ang tagsa-tagsa kapulong sa pag-andam og usa kandado alang sa imong baba mo ni nakatugon, Pastor Bindilyo. Kay tingali ba kuno dunay tao nga naghulat ano sa ikaw masayop. Kung dili ikaw magbantay, masukamod ikaw sa imong kaugal nga mga pulong ug mahilukapa ka diya sa ilang atubangan. No, matinaw. Nakaron naghingalan ka namo nga mga gitawag og mga naata sa pagpamatuod daw bradron sa Espiritu Santo nga baladlong ano, yaman ang termino, di ba? Termino mas kontra lagi. Tungod kuno ni anang mga bahina kay piki. Ang piki ba'y makapapaka? Di man siguro. Kay katong maghingan og piki, unya mo'y piki, mo may mupaka. Di man bradron nga istoryahon lang nga piki, unya dili ka pamatud-an sa Biblia, unya kung dili ta piki, magsulti di tagin ni yama-yama, imposible po na bradron, di ba? Lisod po na nga kung kita katawan sa Dios mag-istorya ta og kaning mga pulong sa Dios nga naganggon tag katawan niya mag-istorya tag mga binastos og yama-yama. Na karon para pamatud-an nato engineer atong ipakita ang katarungan niya nga gihukas kuno niya ang kabakakan pero ang ila kuno sa kanamo nga gi-address diri sa mga ministro sa PIBSIM gisulob kuno ang kabakakan sayon ra istoryahon pero para sa pagpatinaw nga mo gini iyang gilotang pamahayag aron atong tubagon pag anam-anam bradron. Okay, atong paminawon ang tingog ni Mitchell Bindilyo, pastor sa Sabadista. Si Apostol Pablo, Efeso 4:25, ipahukas ang kabakakon. Basa. Tungod na nangukasa gikan kaninyo ang kabakakan, ug ang tinuod kinahanglan nga isulti ninyo ang mga matag usa ngadto sa inyong silingan. Kakita mga bahon nga usas ug usa. Ipahukas ang kabakakan, ako nang gihukas. Pero kanina akong gaot magwagyon, ipahukas ang kabakakan, ako nang gihukas. Pero kanina akong gaot magwagyon, gisolo paghapon. Ningon si Apostol Pablo, Efeso 4:25, ipahukas ang kabakakon. Maoning ang ako nahukas pero sa akong kaatbang gisulo pagyod. Ningon si Apostol Pablo, Efeso 4:25, ipahukas ang kabakakon. Maoning ang ako nahukas pero sa akong kaatbang gisulo pagyod. Okay. Ipahukas ang kabakakan, ako nang gihukas. Ningon si Apostol. Okay na klaro kayo nga mangugat siya sa pagpamatod bradron nga ang iya kuno ka bakakon ang kabakakan daw bradron. Iyan ang gihukas nga kita kuno nga mga ministros PBCM Reverend sige lang kuno tagsulob sa kabakakan. Karon sayon roman ni. Samtang iyang giplastar bradron, di ba? Okay. Kita bakakon. Kinahanglan man na prubahan nimo Pastor Bindilyo. Pero kining gisgutan bradron sa panultiyon sa bibig nahuhuli ang isda. Ato pa ang isda bradron madakpan sa kaugalyon niyang baba tungod kay matagaan man siya sa taga, di ba? Tinood. Kung ba pa sa pasol. Karon kung magisgutag kabakakan o bakakon nga gihukas bradron unya kita man kunoy nagsulob gihukas man kuno niya. Waka niya masulob ang kabakakon o kabakakan bradron unya ang iya pamalastar lang pamanangin samtang dili na kita mo'y mismong mo pamatod bradron. Okay, atong paminaw ng tingog ni Pastor Bindilyo Reverend kung tinuod ba gid ang iyang gipamulong nga siya kuno nakahukas na sa iyang pagkabakakon kita kuno nagsulod-sulod pa sa atong pagkabakakon di atong paminaw ng tingog nimo Mitchell Bindilyo kung nahukas na ba nimo ang pagkabakakon kay kung nahukas na di naman ka magstorya sa mga bakak o binapod ka mo angkon nga bakakon ka. Okay, atong paminawan.
Roma 3:2 ato basahon. Daghan bisan asa. Okay. Daghan bisan Ano? 3:4. Tres kasro. Wala gayod kinahanglan maminatod-on gayod ang Dios bisan pa kun bakakon ang tanang mga tao ingon sa nahisulat. Okay. Kaya sa ay ang tanang tao ay bakakon. Bakakon. Ikaw sa terkat ng tao ka kamaw. Oh. Tao, bakakon ka. Kana po nag-text na to, tao ka bang? Ambot. Ay ko, inang manok na nag-text. O naan pa po siya tayo, bakakon siya. Karon, o sa tambag na Apostol Pablo, Epeso 4:25. Kay bakakon man ang tanang tao, o sa gingon, ato masahon. Ano na itong klaro na? Ako siya man po na una. Patience. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Chance. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Siya man po na una. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Atong nabati rin nga wa man din siya makahukas kay siya man mismo minumulong nga siya bakakon. Na katawa-katawa siya mga malamong tigpaminaw. Di ba mauwaw ta ana? Nga ikaw nag-ingon nga kanunay namong gisulob ang kabakakon o ang kabakakan. Pero di yun madunggan nga nag-ingon mo bakakon. Pero ikaw nga nag-ingon nas kamaturan. Unya nagingon nga gihukas na nimo. Imo man naging gipamulong nga bakakon ka. Na karon sa pagpamulo nga bakakon. Kinsa ba ang aman sa bakakong si Bendilyo ni angkon na nga bakakon kag kinsa siya gikan? Kag kinsa siyang anak brother? Itong pagbasahon rin, dinhi sa Juan 8, versikulo 44, nagaingon, Kamu, gikan sa inyong amahan, nga mao ang yawa, ug ang inyong tinguha, mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mo'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan, ug siya walay labot sa kamatuoran, kay ang kamatuoran, wala man diha kaniya. Inig pamakak niya, siya magasulti tukma siyang kaugalingong kinaiya, kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak. O kang kinsa gikan ang pagmamakak brad Deber siya magibasa? Sumala sa itong nabasa, red gikan sa yawa. Pagkayawa tungod kay amahan man may mga anak ang yawa ug ang iyang mga anak bakakon kay niliwat man sa man ya kinsa may naging bakakon ko kami Bendilyo. Ato nang nadunggan ang anak siyawa ni angkon nga bakakon. O na, mister pa bang amo kang plastaran niya na? Ikaw na mismo ang nagtugan gani, pribahan na mo. Pribahan pagyod, gawas na naglitukan niya na. Ug doon na bagyod po'y kabakakon ni mo. Na karon, niya. Asa punta, destinasyon Badron ang mga bakakon kay siya ra ba nagingon sa mga nangagi nga kita kuno mag night swimming yung kuno ta doon sa inferno. Pero sumala sa Biblia ang bakakon iya man sa yawa na diin man mapunta ang bakakon kung wa man ta magingog bakakon nganong kita may makapunta nga mag night swimming dito brother kisay mag night swimming. Kadto gyud yawa, kadto pong mga anak siyawa. Busa niyang atake diri kanato nga wata muhukas ka bakakan, wa gyud muhaom sa iyang mga premises nga siya naghukas na siyang kabakakan kay niangkon ug nabati nato nga siya bakakon. Ang bakakon ang tagiyas bakakon kay yawa man. Pero kabalo ka brother, wala kanang ang iha dito ra siya sa atong magtutulo. Sige lagbalik-balik ba anang mga pulo nga binastos? Mo lagi na nga puros lagi personal, wala mo kadimaon. Atong gipangutana unsa man ang basahona ang giingon ni Ellen Goldwhite nga gidili ang pagbinastos kay palaon. Tud karon dito bang baka anak Bendilyo? Wa gyud mahatag ug unsang pulo nga binastos. Unsa na? Atong i-challenge kay para ang mga gisibiyahan niya bradron nga naay mga gitawag og ni tig-atiman sa radio ba bradron sa tawag na nag-manage mga technician engineer diya nga nag-manage sa atiman masinggitan siya oy Pastor Bendilyo kung siya ipatawag o tawag niya nila nga naaman di ay reklamo sa PBCM unsa kuno na sa mga ministro sa PBCM unsa kuno nang bastosa ang gidili ni Ellen Goldwhite kay kanang imo dili pa man day kuno binastos kay kung mag-ihimplo ta bradron og kanta nga usahay kanang gitawag og magaras adto sa kay imong gitiaw-tiawan ang gugma kong matod niya dito man na
nabikil ang garas dito sa giti-aw-tiawan, di na matiwas nganong imong giti. Balik-balik. Kinsa lang kuno hilig og giti. Ang ato kunong magtutudlo. Dito hinunanubag brethren. Nahimplo man to nga naingon siya plakang garas ba, guba nga balik-balik. Layo kayong dagan sa istorya para lang gid makaatake sa among magtutudlo. Nakaron. Niya asa ang destinasyon brethren? Akong basahon Reverend kay tanaw na to kinsabay mag night swimming ug mutampisaw dito sa Kalayo. Sa gibasa ta ang yawa bakakon. Unya si Bendilio atong nabati nga siya bakakon. Atong basahon sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8 ang adtuan sa mga taong bakakon nga ang tagiya mong yawa. Gingon. Apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuohon ug sa mga malaway alang sa mga mamumuno ug sa mga makihilawason ug sa mga lumayan ug sa mga magsisimbag mga Dios-Dios ug sa tanang mga bakakon pilas Bendilio tanang mga bakakon ang ilang bahin mao ang paghiyadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo ug asupri nga mao ang kaduhang kamatayon. Unsay dangatan sa mga bakakon? Linaw nga kalayo ang puntahan. O mo na imong gitermino nga mag night swimming mi dito. O man mi yung bakakon ikaw ra may nagsulti ana. Tungod lang sa dili nimo pagtuo sa among gipamatuod. Na bakakon na badayat niya nang dapita. Kay kung ang imong pagwalay tinud nganong ang Catholic Defenders nga si Veritas diri sa Dipolog, wa man magpasakop nimo nga di man ka bakakon. O katong ubang mga reliyon, wa man magpasakop nimo. Kay ikaw man kay tinuod. Ha? Ingon niya na ra, basta di ta mo uyon, ato gid ino nagbakakon. Pero kinahanglan man pamatudaan. Ha? Ikaw mismo na nagngalngal niya na, nga bakakon ka. Nakaron, agig pagpriba, nganong matawag yun, gawas na siya, nagsangpit na nga bakakon, ug way imong gisulti nga bakakon, makapriba ba gyapon ta brethren? Magkapriba Reverend. Nga naman, unsa di iyang mga usas pagpamakak brethren? Atong paminawa na po ang pahayag ni Mitchell Bendilio para gid nga musumada nga nag-angkon siya nga siya bakakon. Kay ngano di ay brethren nga matawag siya bakakon, unsa si iyang gipamulong? Kay usa sa iyang gipamulong sa diyang gipangutana siya sa usa sa iyang mga texter nga taga Pulangko mahitungod sa lapida lagi kay kining nagsugod mo gud nga ni saway Senator Reverend nga kini daw mag birthday patay usa ka violation sa Biblia. Busag gi-question siya sa usa sa texter nila nga taga Pulangko nga kung sila ba mamatya ng ilabang mga lubong butangan bag lapida kay kung butangan lapida sa ato pa magdumdum. Pero kung way lapida dili kuno husto kuno nga way pagdumdum. Ang iyang tubag Sa panahon sa Biblia, sa panahon sa Biblia wala nang lapida unya kana kunong lubong nga nay lapida dili kuno na mao sa to pasayop ang lubong nga butang ag lapida. atong anam-anamon nga kining punto nga sa panahon sa Biblia, walay mga lapida. Atong tanawon kung nakahukas magid ka sa imong pagpamakak. Pero nabati na maginato nga siya na atong paminawan engineer ang Isip, tinog priba. Pastor, ayos lang ko hakon, ang patay ilubong doon na ba lapida o tinuilhan nga mauna siya? O walay lapida o yun kung yung nga dili na mo maghandong sa inyong patay, pero na lapida timaan nga siya napildi ka sa inyong kakabildo sa PBCN sa Pulangko ni Pastor. Salamat. Okay. Sa Biblia, gani ang lubong ni Moises wa gyud na haypaw gi hangtod karon, wa gyud na dumdumi ba. Nagpasabot nga sa panahon sa Biblia walay mga lapida. Sa panahon sa Biblia walay mga lapida. Pastor, ayos lang ko hakon. Nadungog nato nga sadyang gipangutana siya ang tubag sa panahon kuno sa Biblia, wala kuno mga lapida. Sa Biblia ka, sa panahon kung maghisgot ng Biblia, Brother, wala kay lapida nga mabasa. Ana agad rin, atong pagkapribahan, din sa ikaduhang hari, 23:17. Ato i-plaster engineer ang usa ka Biblia nga gitawag og bagong kalibutan hubad sa balaang kasulatan. kay sunod naman na engineer di na lisod. Ato makita diya na New World Translation ng Biblia. Ang image lang engineer. okay. Okay, basta. Okay na, batong pagbasahon. Unya, siya mingon, unsa ka nang lapida nga akong nakita, ni ana ang mga tao sa syudad, mingon kaniya,
mao kana ang lubnganan sa tao sa matuod nga Dios nga gikan sa Huda ug nagmantala niini mga butanga nga imong gibuhat batok sa halaran ni Betel. Sa ato pa, klaro, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan, ang tubag nga haumba, ang tubag ni Bendilio dito sa nangutana nga taga-Pulangko, nga sa panahon sa Biblia, walay mga lapida. Wala mo nga O di na magkakaminilyo, kaya mo, wala man daw ka sa panahon sa Biblia, way lapida, nagibasa man bago lang sa kaubang ministro na aman nagilapida. di walay panahon kung walay mabasa. Naaman lagi ang pulong lapida sa Biblia. O niya, pagka naana, ang dugang pa niyang rason dito sa taga-Pulangko, nga basta mamatay ang tao, dili kuno doktrina nga ang tao butangan og lapida og dili pud kuno na mao dai kung dili doktrina katong gibasa bedroom tao man to sa Dios gibutangan lapida Pero tigil nga pagpamakat lagi ang pastor sa Badista Reverend kay unang-una sa panahon sa Biblia way mabasang lapida. Unya sa gibasa na sa Biblia dunay lapida. Dili pagit sa tao sa Dios. dili pud kuno na doktrina kung ang tao mamatay butangan og lapida nasayop na pud to ang tinod pagkasulti Brethren, mga mahal lamang tigpaminaw, kapag ka mabasa sa Biblia, di na mister nga dili na doktrina, nakasulat na sa Biblia. Ha? Na kung doon na may dili magbutang og lapida, o na nagbutang og lapida, dili ingnon nga, wala na sa panahon sa Biblia, wala yung mga lapida. Di, na makakaroon, naagig pamatuod nga kanang lapida, dili na mao. Atong pamation ng iyang dugang katarungan engineer. Okay? Di magkakabasa nga sa Biblia importanteng lapida. Nabasa na. Nabasa nga sa Biblia importanteng lapida. Dili man yung doktrina sa Biblia nga sa duhagod nga ilubong mamatay ang tao kinahanglan gyud butangan gud siya lapida. Dili man yung doktrina sa Biblia nga sa duhagod nga ilubong mamatay ang tao kinahanglan gyud butangan gud siya lapida. Dili man na mao. No? Dili na mao igsoon. Di na klaro. Dili ko na mauri ba rin nga kung ang tao mamatay ang iyang lubong butang lapida. Ang pangutana, Brad Ron, sa kamatayon, sa ilang gitawag o propita sa tanang mga pastor, pero kinisaray pastor nga matud pa sa atong nadunggan Brad Ron, pastor nga kulukoy. Kaya nga no, imbis nga naanay mga basahon nga nagpamatuod nga si Iling Gulray propita, di niya ako no, di balik kita o di na mutuod Brad Ron. Daan man tang di mo tuod. Dili tungod kay kung atong basahon unya naana kita na yun mismo nga nagpastor diya dili na mutuo nga usa sa ilang doktrina bedroom sa ila 23 nga tema nga naa diha si Iling Goodwife gitawag og propeta ulahing manalag na sa katapusang iglesia pod subala sa labda sa pagtuon sa Biblia di ba uwaw O gawas sa mga basahon ang yung website tanan nga mga pastor mituo nga si Iling Goodwife propeta kundi ang ang si pangutana. Bendilio mo iwa mituo. Pangutana bladon sa kamatayon ni James White nga bana sa ilang gitawag og propeta og ni Iling Goodwife wa bay lapida Atong ipakita sa screen engineer ang lapida o monumento sa lubong ni Iling Goldwhite o ni James White. Kini si James White o si Iling Goldwhite Reverend, magtiayon ni usa ni sa mga fundador sa Seventh-day Adventist Church na karon. Ingon si Mitchell Bendilio nga atong nabati sa panahon sa Biblia way lapida. Gibasa na mo, so namakat na siya, namakat na ka. Pag ingon pagid nimo nga kanang lubong nga butang lapida dili na mao makalingaw na matud pa sa tubag nimo sa taga-Pulangko karon kinsa imong giatake ang imong giatake ang imong amo di ka mawawa na kamo mga Sabadista ha ganahan kong magsuporta nga ang pastor ni Iling Goldwhite nga si Mitchell Bendilio giatake ang lubong ni Iling Goldwhite o ni James White ingon nagiporma maganig monumento ang sistema sa Gabardon nga diha ang gikulit nga mga detalye sa nalubong anang maong lubnganan kaya giawat man ang ikadong hari 23:17 mo na nakita nato unsa man na di nagbakak siya dili mao
Ikong naa ka alang tungura, imo nang ipalangkat bindilyo. Abinilyo, may pagmagwato ka dito sa lubnganan ni Iling Gulduay niya, pamuwasan na, kaya di na mao, nga ang lubong doon lapida. Ligon man na, brethren, di kinahanglan siya magdalag maso. Dasag bako na lang dito, mag-abang na lang kag bako dito, ipakalot na. Lisod pag blastingon niya, brethren. Sa karon, mo nang atong naipapakita. Karon, dugang pagpayag nga sa diha nga ato nang gipakita ang mga katarungan nga naa di ay mabasa sa Biblia sa gitawag ang Biblia kadtong gitawag og ang bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Unya, iya diyon gipahayag na kini kunong Biblia nga atong gibasa diin na ay pulong lapida brethren. Sayop kuno na atong pamation engineer. Okay, Engineer. Ato ning tagod-taguron siya nga siya rin nauna sa iyang kaugalingon, matod pa niya, nakahukas na siyang pagpamakag, pero hilabihan yun nga pagpamakag. Kay kung pananglitan gani brethren, mubasa siya para pagsuportar nga matagan siya sa 10% ingon nga sweldo brethren, kung gimubasa sa Matthew 23:23 ining Biblia nga atong gibasa. Ano ganyan nga grabe katikasan? Kung kita mo gamit, sayo, pero kung siya mo gamit para paon sa 10%, gamit ang New World Translation. Ya atong pamation. Okay? Tende. Ang ka-print anin yun, ang watchtower. Mabitaw na kini nga Biblia mga kaigsuonan, daghan kaayo nga sayop. Kini nga Biblia mga kaigsuonan, daghan kaayo nga sayop. Ang ka-print anin yun, ang watchtower. Okay. Sama sa cross, istaka man na doon. Nana. Atong himon, atong masaon. O niya, kung mutuo sila, hindi ilang tuhan nga istaka na po ng cross, di na po sila mutuo cross. Okay, nakita nato. Ngano kuno nga dili balido ang gigamit natong gibasa nga the word nga lapida brethren. Para to mulikay siya brethren kay uwaw man kay nag-ingon gyud siya sa iyang pamahayag. Sa panahon sa Biblia walay mga lapida pagbasa na aman. Pero ang Biblia daw nagigamit nato daghan kuno sa iyo kay sama kuno niya ng pulong istaka sa Biblia. Kay ang Biblia lugar kuno atong gibasa ang cross di maguno mutuo ang saksi ni hubag cross brethren din ang ato Ginoong Kristo dito na lansang. Ay nigdamaya kay ang pagpamatuda mo nagbase lang sa Biblia nganong nag-ingon bitaw sila istaka tungod kay nasi may gibasihan tungod kay kining gibasihan nila mabasa sa Biblia nga si Kristo gilansang dia sa kahoy gisakit dia sa kahoy busa kanang kahoy dia kung ang Jehovah's Witnesses nga ang bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan Kung sila hubad ka ng kahoy, istaka na. basaw sa nato brethren okay ang Biblia nga si Kristo gisakit dia sa kahoy. Okay, basahin ako rin din sa pahayag ni Apostol nga si Pedro sa unang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 24 ang akong pagbasa niya. Gingon sa pagpahayag sa nakasulat sa Biblia nga atong mabasa. Okay, kana engineer mo na ron ang sunod nga basahon. Okay. Okay, unahon sa nako ni kaya ako sunod din ang New World Translation. Atong gi-display da ano? Okay, niya basahon nako. Siya gayod. Ang gipasabot ni Pedro ano, mga tugin ng Jesucristo, siya gayod mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy aron kita mamatay ngadto sa sala o baboy ngadto sa pagkamatarong pinaagi sa iyang mga samad kamo ayo. Asa daw gidala ni Kristo ang mga sala sa katawhan ba doon? Dito sa kahoy, pinaagi sa iyang lawas dito sa kahoy. Pero kung basahon ni mga malamang tigpaminaw ni Biblia engineer Jehovah's Witnesses nga New World Translation. New World Translation sa English. Okay, sa Cebuano, bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Okay, brother, unsa ang nakasulat din sa unang Pedro 2:24? Okay, bato pagabasahon red, siya nagpasan sa atong mga sala diha sa iyang kaugalingong lawas sa istaka aron kita mamatay ngadto sa kasalanan o mabuhi ngadto sa pagkamatarong o pinaagi sa iyang mga labod kamo nangaayo. Okay, nakita nato nga katong isgutan nga gidala ang ato masala ang lawas ni Kristo mo nagdala sa ato masala dito sa kahoy ikong sa bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan gitawag na
Brad Deber, sa imong gibasa, Oo, gitawag ka na og istaka. na karon istaka. Why sayop? Why sayop na na? Nanganong na yung mga binilo nga dagdag sayop nga kanang istaka nga giubad sa mga jubas with thesis address man sa kahoy. Yun ang kahoy dito gidala ang lawas ni Kristo. Eh kung di sila mo to cross, mo ilabot na. Wala na nga pagpamatudan nga nailapidas Biblia nasa sa New World Translation. Nya kanang kahoy din si Kristo gilansang sa ilahana, Istaka na. istaka ang pamahayag. Kaya nang istaka kahoy man ang giubad suta. Na wala na nabasa. Okay no, nakita na to ang kabakakon. Unya atong ipakita pa gyud ang dugang pahayag sa baong pagpamatuod no. Nya karon ni ay pagpamatuod bradron. Eh kung granting nga dili tinuod ang atong gibasa nga nabasa ang lapida bradron. Gawas niining Biblia nga bag-ong kalibotang hubad sa balang kasulatan bedroom. Doon na pabakitay mabasa na nagpamatuod niini nga maong basahon nga Biblia. Aduna Reverend, gawas nga atong gipamatud-an sa bagong kalibutang hubad nga Biblia nga dunay lapida nga gisupat ni Mitchell Bindilio. Doon tayo laing hubad sa doon tayo laing bersyon sa Biblia nga pamatuod mahitungod sa lapida. Okay, atong ipakita ang original Biblia nga easy to understand Bible. Okay lang kayo. Ano, easy na gyud. Dili na gyud hard to understand Bible. Dili gid na sama siyang gingon bradron nga mga die-hard nato nga listener, no? Mo lagi na usab ingon tari-diri nga may sakto gid ang pag-ingon sa uban nga kulukon mo gud kay kanang paghubad-hubad lang sa dayhead. Listener patayng gahi nga tigpaminaw dili ba gid na mo hubad gyud sa dayhead nga patayng gahi. Sino sa mo lagi niya? Hinoon kay masabtan man nato to bradron nga ginara-gara. Dili ni hard to understand Bible. Easy yun to understand Bible. Basahon ako pagbalik ang gibasa sa kaubang ministro kanina Reverend ang ikadawang hari 23:17. Dini na sa version ng Biblia ang easy to understand Bible. Gingon. What is that headstone I see over there? And the man of the town said to him, it is the resting place of the man of God who came from Judah and gave word of all these things which you have done to the altar of Bethel. So, ang gigamit din nga termino, sa word nga lapida, headstone na. Okay. Unya, kini headstone, Reverend, o ato ning hubaron ang definition ani sa paggamit nato sa reference nga dili kasupak sa Biblia, mao ang Merriam-Webster Dictionary. Ato ipakita engineer ang Merriam-Webster Dictionary para pag-prove niya na nga mauni ang gikutluan nato brethren. Okay. Ang Merriam-Webster Dictionary unsay nakasulat may tuod aning headstone brethren. Okay, headstone. Sa noun, dingon, a memorial stone at the head of a grave. Sa ato pa, usa kini ka memorial nga bato nga naa sa uluhan sa lubong. O nagyatag din ang synonyms, buti pasabot sa synonyms, different words but the same in meaning. Ang synonym magyatag sa headstone na ang gravestone, monument, o tombstone. Di sa ato pa katong ikadawang hari brethren, pagka Biblia ang isgutan 23:17 kung naay mabasa nga monumento, naay mabasa nga lapida, naay mabasa sa ubang hubad headstone, usa di ay kana brethren kapamahayag na naghisgot og synonym nga sa Merriam-Webster Dictionary. Synonym, a different word but the same in meaning. Ito nga bisag siya brethren nga ni dagan-dagan no nga dili siya muuyon ba dagan siya grasyon nga dili na tinuod ay nigawas ang kabakakon gapon mga mahal na mong tigpaminaw mga kaigsunan nga dili tinuod nga kining Biblia nga kung may mabasa nga lapida sayop na matagpan niya di nakita nato pero nganong makaturunganon man nga nigamit ang Biblia na easy to understand Bible to prove brethren katong iyang giingon nga sayop na nga Biblia wala magkasumpagi niining gibasa nato nga Biblia
nagitawag og easy to understand Bible. Tinuod, tungod kay si Master Reverend, sa iyong pagpanuglo, dili ka nato ang prinsipyo, adunay pagtandi sa mga nagkalanglaing mga Biblia o kasulatan. Na bisan ba ang ila bro doon ay pagtati? Aduna. Pag-iwag kita bro engineer, ang steps to Christ. Oo, steps to Christ. Kaya basahon ako, nga bisan sila nagprinsipyo ni hindi, ikinana ng kasulatan, itandi sila ang kasulatan. Atong gidawat, ito mo mabuyos to. Diya sa pahina sa isinta, gingon sa maong, kining gamay basahon, steps to Christ, wang dalan paingon kang Kristo, gingon. The scriptures must be compared with the scriptures. There must be careful research and prayerful reflection. Sa ato ba, ang kasulatan kinahanglan nga itandi sa laing kasulatan. Bosa kami, gitandi namo sa ubang kasulatan sa imong gingon nga sayop ang lapida sa gibasa namo sa New World Translation nigamit ni og easy to understand Bible sa pagprove nga naagyod ang lapida nga sa laing pagkahubad headstone nga kung gibasa sa Mirayam ang headstone yatag ang synonyms nga monument, tombstone o gravestone. Oh, di nakita, di na makaksiya, ingon siya, gihugas na kuno niya ang kabakakan, kita kuno nagsulob brethren. Yes, Di kita nagsulob, kay piki man garta. Pero kining piki brethren, nakapapalutaw sa iyang mga katarungan nga siya pa'y nag-angkon nga bakakon ko. Ya, di mo mahibulong mga tigbaminaw nga kining ginganlag piki ni Mitchell Bindilo nakapapaka sa rason niya kanina. Na, di ba, uwaw? Muna uwaw. Pero kung uwaw-uwaw ka na mo, amo manan, ha? Amo na gidawat ang imong sistema nga pagtuo. Kaysa panahon kang Kristo, giuwaw-uwaw butang si Kristo ni adtong mga katawan nga walay pagtuo niya. Oh. Na, dili man amo kapugson kung di ka mutuo, ang amo lang nga gipakita sa katulingban doon. Brad Deber nga unsa siya magpamatod nga dili man day siya piki, mupaka man sa diyang mga tarungan na ang mga ministro sa PBCN. Pero niya, Bradon, nga mong additional na po niyang pagpamakak mga kahigalaan. Sus naghana diyan ni. Kay gano, Bradon? Tana day ko nung word nga lapida, ano day ko nung nga dili siya muuyon, additional reason niya na, nga mupapaka siya sa pagkapiki na to. Kana day ko nung lapida, English word man kuno na. Kaya nagkumpara siya gani kuno sa mga makakita kuno tag lapida maker. Ulong, bindilyo. Atong giingog doon kay listen pag atong ingnog dahil bradon. Kaya kung atong ingnog dahil bindilyo, nag-practice di ay siya sa pagkainday, dili na sa pagkadodong. Nakaroon, dong bindilyo, dili ikaw ray nakakitaan ng lapida maker oy. Pero matod pa rin mo, kanang lapida English word na. Atong pamation ang iyang kabakakon kay matod pa niya gihukas man kun niya ang kabakakan kay kita mo kuno nagsulob sigig sulob bro. Okay, diyan itong bawati ang tingog ni Mitchell Bindilo pastor sa Balista. Tende. Ang ka-print ani yun, ang watchtower. Mao bitaw na kini nga Biblia mga kaigsuonan, daghan kaayo nga sayop. Sama sa cross, istaka man na dire. Atong himoon, atong masahon. O niya, umutuo sila ani, ilang tuhan nga istaka na po ng cross, di na po sila mutuo cross. O niya, ang lapida mga kaigsuonan, English word ba na? O niya, ang lapida mga kaigsuonan, English word ba na? Kada dito makakita ng lapida maker. Ha? Muna nga sayop din ang ibutan ng ining sa Bisaya. Ibutan ng ining sa Bisaya. Ano ang lapida mga kaigsuonan? English word ba na? Kada dito makakita ng lapida maker. Ha? Muna nga sayop din ang ibutan ng ining sa Bisaya. Okay, klaro, no? Matinaw, matod pa ni nila na clear as crystal brand doon, no? Di ba? Og siya pa yung mga mister nila, tinapas tubig sa buto. Oh, niya, maingon pa siya nga, isulti ninyo na sa baliti, basit ang inkanto mo to. Oh, pa? Oh, kung isulti na to ni Brad, no? Nga ang lapida, the word lapida, dili ginitinuod, sigurado ka nang naas baliti, Brad, mo to. Oh, Eros Bindilyo, sagbaon. Sagbaon sa tagabaliti. Kung mo to, iyang ipatuo na the word lapida, English word na maodi ay kay nabasa na unta bro. Oh. Bagong rason niya ba
Nabasa noon ang lapida, pero di siya muyong. Kaya ano, English word man kuno ng lapida. Kanya sayap kuno ang English ug Cebuano sa kulon. Mauna nga, nabasa man sa ikaduhang hari, 23 city sa kalibutanong Bagong kalibutan mo ba? kalibutang hubad sa Biblia, bisan pa sa easy to understand Bible bro. Oo. Na di na siya musugot. Nya na kay sayop lagi ng the word lapida nga usa ka English isagol sa Cebuano. Nagkaroon atong pangutana ay kanang nakahukas ka siya brother niya nang giyon niya nga gihukas nako ang kabakakan unya kita nagsulob na kanang the word lapida bindilyo English na brother. Sa tinuod lang, nagdugang-dugang na ginis pagpamakag sa bundilyo. Amo din kahukas. Ato nang nabati kaganinang yung mga gipamahayag na pertiging pagpamakak. O niya matod pa niya kining lapida English word tungod sa mabasa sa mga kinisigurong mga tarpulin o sa ba diya nga gingog lapida maker Kanang tigbuhat bang buhat magbutang gyud sila og kwan lapida maker. Iyan na dahil gikonklusyonan nga kanang lapida English word na. ayang pagsabot brother nga asa siya nakakita ibutang ta diri dapit sa Dipolog City abilyan ang lapida maker dito ra nakita brother. Nya dinhi sa ato ang dapit wa ta makakita. Abinyag ang iyang nakita nga lapida maker kung siya musulti English word na nakita pud English word na pud na. Atong prubahan nga namakagid sa bundilyo kay kining lapida dili ni English word usa kini ka Spanish word nga giadapt sa Cebuano. Natay usa ka dictionary nga ang English Cebuano Bisayan Dictionary by Rodolfo Cabunsi. Usa ka pare nga Hiswitas, Hiswit man ni bro. Jesuit unya ani ka mabasa sa pahina 451 sa word nga gravestone kay kining gravestone mao maning synonym sa headstone. Monument, headstone, a memorial stone at the head of a grave. Unsa ba gihatag nga kining paghubad sa Cebuano sa gravestone? Gravestone, noun, lapida, open and close parenthesis, Ispan or Spanish, Agoy Bendilyo, ikaw Muhammad, lapida English word. Mangitag referensya nimo, kaya nga mong gigamit ni referensya, nagpamatod nga kanang lapida, ang atong referensya dili diferensya. Ang lapida dili English word, kundi o sa Cebuano or Spanish word. Ang iyang baba brother nahimo bang referensya? Dili dako kayong diferensya mo nay resulta sa pagkabakakon. Nagingon nato brother bahala unta og mga pangag ta no. Bahalag na upaw ba ta? Bahalag na nga upaw ta. Basta ang atong rason dili na pangag ug ang atong rason dili ba na upaw. No? Mo na. Kinaran atong buhok may maupaw ug kinaran atong baba mo mga pangag ang ipon nato sa atong baba kay moabot mong gidiha. Pero dili kay ang katarungan magbula-bula pagka sumada pa magplastar nga lapida maker English word man din na just kay Spanish man din na brother. O nagyadap mo na sa Cebuano. Cebuano na Pareho ng lamisa good, Spanish word, yadap na dayon sa Cebuano, lamisa. Tinuod dito na nga laon nga binisaya, talad, pulang anan. Pwerte ba mudag kantalitag katawa ba ron? Kunya, Formalidad atong sistema may buong buta rin sa yung mga tigpaminaw, nga mga cooler, nga mudayo, nga maay ko nung mudag istorya sa bundilyo, maay ko nung laki. Kay kung pananglitan, ministro na sa PBCM ba ron, ihonana dari sa PBCM? Wala. Wa na bindilyo o sa pisara pa ka gisulat Tulis na. ang chok diha gisulat na dito wa na ka iris na ka Munang mahibong ta sa mga opisyali sa SD, ganun gitugtan baka niya. diha labi na sa pagbinastos bedron nasa ilang basaw gididian mo nang atong pangutana bindili among ibalik kung si illegal right nagdili sa pagbinastos unsa man ang business to sa gidili kung kanang imong gipaglitok dili pa man na binastos isulti sa kahaginan isulti dinhi sa atong gisilbihan karon kung magsulti siya Brad Ronnie ingon gyud ang mga katawhan nga ng laki gining tawhana da no magi mo istorya kay lapida maker English word man kuno na
Nya, gihukas ko nun niya ang kabakakan. Kadikana sa imong kabakakan na ang imong gingon na mo nga bakakon tungkol kay nagpailam ni nga Dios. Unya ang Dios kay mutudlo man nagkaalam. Asam na imong Dios Bendelyo nga mutudlo magkaalam? O, basahon sa nakong nakasulat sa Lucas Kapitulo 24, versikulo 45, nagingon. Huwag yang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukid sila sa mga kasulatan. Nabawa ka nakatukid? Nakatukog o nakatukid? Wala sa panahon sa Biblia, wala ang lapida. Kasi wala na anak. Sayop na ang Biblia tungod kay kanang lapida, English word na. Unya kanang English word nga lapida, di maayo nga iparis diha sa gitawag Cebuano. Sayop na, nga isagol ang Cebuano ng English. Nakaroon kayo mag-in-English may ka, Cebuano mo ka. Na makita na siyang kahuling yung pagkatao, ang pagkasayop. Na-iris na siya. Iris na board na ka. O siya po ang basahon doon, kaya gidili man ang pagbinastos, wa na yung dindilyo nga basahon. Wa na, gipala na. Gipala na. Nakaroon, kung ang English ba doon, kung isagol daw sa Cebuano, sayop ko na. Ganing ilang basahon ba doon, sayop na lugar kong panaglitan. Baba di binilyo ang paumhat. Ang mao na ang mahitabo rin conclusion nato nga tuling basahon nila nga nagtudlo o nagtahayag nagsagol ang Cebuano ng English sayop man eh. Ate pakita engineer ang basahon nila. Bilang gitawag mga hitabo sa katapusan sa kanaon. Ami kong basa sa Pahina City. Mga hitabo sa katapusan panahon, hitabo gid siya ni Hitabo gid rin oy kay anong gibuhi sa istorya nga kanang Cebuano ng English pag gisagol sayop na. Unang-una naani mo bindilyo nagkasinayop ka na. Kung ang inyong basahon po, magdugag pruba, nga ang inyong basahon nga gisulat ni Ilimigong Duwayat, nga inyong manalag na sa Sabadista, sayo po din. Basahon ako, Pahina City, mga punto lang. Sa matagtapos sa matagpamayag, among gibutangan og timaan, sa mga gikutluan uban sa pitsa, sa pagsulat, o sa pitsa sa pagpatik sa mga pamahayag sa kapanahonan ni Ellen White. Amo usab giapilan og pipila ka mga footnote sa matagbahin tungod sa among giuna-una nga napuslanon kini nga kasaysayan, kasayuran. Unsa giingon dinhi? Gipahayag mga binisaya unya giapilan og pipila ka mga footnotes. Sa kuya ba doon nga ang footnotes para daw nga sa matagbahin tungod sa among giuna-una daw nila rubilin nga mapuslanon kini nga kasayuran. na kanang footnotes ba doon, Cebuano na. Og si Bendilio siguro mo kuani ni ilaras lapida maker English ang lapida kini asa man ingon mo nga kanang footnote Cebuano ni dahil inyo daw Ya, dikha mangunots ang iyang sobra pas kunots tutoy nabasa nimo ang footnotes isa ka English word Bisaya. di inyong basahon karon nagtudlo deg sayo Okay, no? Unya, kining Biblia pod ang pulong sa Dios. Mga pod sa nini at ipakita engineer. Basahon nato. Kini bang Biblia wala ba nasagol nga English nini kay matod pa niya sayop. Dili ka dapat mo gamit bindilyo kay matod pa. Tanang lapida English word pa na. Busa kung ang English isagol sa Bisaya, sayop o Cebuano, sayop na. Di dapat di ka mo gamit nini nga Biblia. bantay mo gamit na Yeah. gusto ba po ka mo gamit ani parte Ikatulong, pribahan, engineer, ang pulong sa Diyos nga Biblia. nasuod naman na sa 38 sa conversion kay sige na nag-meeting mo rin Nakaroon, unsay nakasulat niya, wa ba English bad, di ba? Ito pagbasahon rin, dinhi sa Isayas 30, versikulo 30 na gaingon, ipadungog sa Ginoo ang iyang lanog nga tingog o gipakita niya ang iyang kamot nga andam na nga musilo tungod sa hilabihang kasuko. Ubanan kini sa nagadilaab nga kalayo, kalit nga pagbunok sa ulan, pagpanalugdog ug pagpangilat ug pag-ulan ug ice nga sama kadagko sa bato. Unsa man ang ice diya kung ispelingon ang matag letter bad, di ba? Dire ice, I-C-E. English word Cebuano ba na? English word klaro kayo nagisagol sa Cebuano nga pagkapahayag And siya, sayop daw na, ay di ka na mo gamit. Nakinsa may na makakaroon, Bindilyo. klaro na lang nga ikaw Bendilio dili kami Kinsa may mga anak sa yawa, Bindilyo, Bedro. klaro na lang nga siya si Bendilio Rubino dili kita Kung katuman, yang gihimo, tungod kay wa man siya pagto sa atong magtutulo, samtang matubag, dili
nakapapukan sa atong rason. Busa mga mahal mong tigpaminaw, magkaigsunan, among gipanghinat ang inyong kalipay kay matapan ninyo, ganahan mo inigtubag sa mga ministro sa PIBSIM kay sadyang mutubag na, sadi pa mutubag, murad daw si Bendilio og nakaibabaw, pero sadyang matubag na, hilabihan ilawma. Salamat sa inyong pagsunod. Sa ngalan na lamang sa among magtutudlo, Master Tomas D. Iwinyo Senior, kini ang inyong alagan, Evangelista Reverend Charlie Iwinyog sa kalasag sa kaubang Evangelista o Ministro. Kinusab si Brother Dibs Rizaba. O ginusang Panginoong Igsoon, Evangelista Brother Juan Rolino Mangalos, kamimingon hangtod sa sumiligyon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa pagkabuwag sa mga pulong sa Biblia, mapaminawan na sa duha ka oras, matag